kwa iti pareya. Pareya kin saan ki marunga ya. Wala. Aduman ate may makanya ko ko yun. Mula ya atay. Una. Ano mo? Yun ay ako. Ito ate na. Ate na. Mula yung atay? Una. Nagalan yung ano? Ato? Ato kasi tinumulo. Dua. Ikan na kami mamay. Di na kami magkang kan may. Legit. Ano yawid siya niya? Ingatan din na ng MS? Naman. Ay, ganun na eh. Ganun na. Kamanti, ganun na atatanong ng mga MS. Ganun na ka. Gatik ka. Uy, Hmm. ganun na. Perdi mo ako. Kanya tatanong mo pa. Kita nyo lusok mo na eh. Ne? No! God, please, no! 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 Yan ang loko di Jai. Gonggol. Si Kaya! Ay, ate malin pinanyo. Ako naman. Ate tugong ko na eh, dati na ko. Patatatang papasulin na. Baka na po, bubrahin ni Jay ah. Baka ni Dade. Ni Daddy, tatay pa yung malis. Papasulin mo. Ulit sa kurawakit pa. Tamti, ang aramida ka daw, bubrahin, bag ko man makatulong ka dyan. Nagmay kuturawakit to. Kripak-kripak ko na.